Anak ko sa kuang asinda. Mandag kural. Tamna na akong kahoy. Sakto kayo. Nanabuhi na kahoy among gitanom. Nanay mohon. Puti pa kaning duta. Arang-arang gining kwartahan na ta. Kapalit ta upuan kini siya di man didaya pagkatanom kay naam des duol sun mohon. Astang brayta ginakoy. Yun ani gining mga pilam. Pilipinong amo. Asar ka tro ako mga trabahante ay. Way kompetensya. Tag-iya rin napita. Way kulba. Kaya wa mo tayo kwarta tag-iya ni rin pita. Sakto kayo na pagkatanumba na kayo. Street kayo. Lindota. Kagapuha. Hoy! Oh, hoy sad. Sus, maayo kay ning are ka. Ano man? Ika tagiyan dire? Oh, siyempre nakita ni mo nga ako na ako dire, nya utangan na ka. Unsa imong buhat mo dire? Imo nang nya sagod. Dugay ra jud kong katang-atang nimo dire. May gani ka nasakpan ti ka. Ika yung tanom man eh. Kinsa pa man lain, kamao di kam tanom. Sa pagtuon mo na ko pungkol. Di ba? Kabaw pa. Nganong diha man nimo gitanom nga sud naman sa kong yuta. Unsa ngano sud yung taon nga dool ra man as mohon. Oh, dul lagi mohon. Nara ay mong mohon diha oh. Nya unsa naman ni naa naman nimo gitanom dire? Kada ko ana tunga ana mong yuta ungon dili man mo dito itanom. Unsa man taon ka ay mao ra gyapon ang waa kay ang nga gamot ana mo sud man dire. Oh, gamot. Oh, Oh, gamot ra imo ha. Sugot ka. Gamot ra may mo sud mo ako masud man na dire. Noon sa mong kamuktanom wala man ganyan ako sa kadangaw kay ka sa mohon no nya. Wala lagi sa kadangaw. Taon ka. Tanawa ko na imong mohon nara dire. Nya ako ang kahoy na nadis ko. Ikaw bisig asa pa ta mag-abot. Ato bangon ti kakiha lang o ganahan ka kay kana din na kun napili ka buhi na ko na. Ya tira isuga na mo pakihaon jud ko na may asa. Oh, Di man sa na madawat imong naong tus barangay pod. iya matre sa pagtuon mo. Terminal lang naong. Oh, terminal kay ay. Sus. Di lagi ko gusto kana ba? Kung di ganin na nimo ibton, ako'y mo ibot ana ilabay ko na dito sa pa. Testing ibot, di ba ikay kang pulig tanom diya. Grabe Wa yati. pa kitag tao kita no man yung taa. Sa magidak-an kanimo? Sa man ang kalis-lalis na ako ang yuta. Kuti pa mga isuga. Kuti pa mga gagmayang tao. Sa man ilam naglalisa ng bida. Murabing mga nakatag-iyag yuta. Taka lang pangangkon. Karoon lagi mo. Sa may pagtuon mo gigamya na gid kanako. Ha? Ngano gidak-an jud kanimo? Ilan? Wa ka hibaw nga kini yung taa gihaguan ko ni. Hoy, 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 hoy! Sa man yung ginalisan niya? Saan yung ginalisan niya? Di boss, nagdagot ko ani niya boss kay giangko niya ning taa de dapita. Nga akong kitamlan og kahoy nga dool na kay sa muhono, wa ra magud sa kadangaw. Oy, kay bawal lang ka boss. Bisag ikay mo tan-aw ani boss. Tan-aw nga yang kahoy. Dapat gitanom na dire sa yang mohon. Diri masud. Paminaw mo duha ba? Wala di mong mga kurek. Oy, kaya nga man di ay. Kinsa man ining yuta? Ako ani boss. Ako am sa dire. Kini imuha? Oh, Kiri imuha sad? Oh, Kisa may nagpakularan eh. kami duha. Kamong duha ang napakular. Oh. Sus pagkawagi. Wag mo mga puangon na oy, duha. oy, oy, ikaw rin nagpakular ari oy. Hoy, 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 paminaw. Kini mga kularat ang tanganon nyo ni. Kaya ang tag-iyaan ninyo taa. Ako mo'y tag-iyaan ninyo taa. Gapalis-lalis pa mo. Ikaw, anong ikaw man mo? Di ara ang dokumento sa pagmatuod nga ako'y tag-iya mo ni titulo. Sa tanan nga yuta din hinapita ako'y sindiro. Ay, una-una diha kay ako pa yung una basa. Sorry, titulo. Basa, kisa tag-iya. Matay. Alejandro mo nga boss. Alejandro. Alejandro. Sabay. Saman, Mao titulo din bagaa gud ani. 42 og tuga ka hektar ning yutaan ako. Mao din baga kayo. Oh, tangtangan eh ako'y tag-iya ni. Kaya mo, ngano yung nang bakular? Kaya may napakural ani boss. Tangtanga wala mo yung mo. Hindi mo.